Kanang nakagabihan ka og voice over bitaw man yung luto ganang udto. Walang jud ko naka-vlog ganina kay busy. Frozen kay mito. Gibutang lagi sa freezer, mao ni. Mao ni mahitabo basta magtago-tago. Gitago bitaw nakalimtan sa freezer da. Wala jud bato kagahi. Siesta time dapat matug pero nag-Bible reading ko. Kuan pa ko na kanang 2 Kings ang Bible reading. Need na mo sa mo ang discipleship nga makapasa mi og Bible reading. Sumao ni gamay na lamang tiwasonon. Kanang duha ka adlaw nga wa ko ka Bible reading mo nang tingog. Sa isa day naggama og ngani salad. Hi guys, mga snack ta. Maiba naman. Lettuce with mayonnaise. Aku cara kau. Kaya saan yung binuhat? Bisa di ay. Nagahay na balik Manila. Nadyo ko'y paano mo biyang pag binutan dito sa Manila biyang. Nami man. Ang ba ka? Hangak man ka. Maiba naman yung snack namin. Story time update sa hang daily vlog rong adlaw. Wala ko naka-video ganina. Ay kanaging trabaho nga balik-balik ra. Ganina pili sa magibuhat, nagluto. Nung naisahay kay tapuan ako mag-video. Meron ko nag-video labi balik-balik. Magputan. Nga na, mga ako nag-video. Shout out guys sa mga wajay puas nga nagsigi og lantaw. Salamat din ninyo. Lakad jubong tabang na. Char bitaw. Tinod bitaw dako mong tabang. Ang diyon suporta. Pag sa ang ha? Dako jubong tabang na ho kay di pa tungod ninyo. Di jud ko kasuldo. Bisag di monthly basta kay na mapaabot. Bisag every 2 months makasildo okay na naman din na. Bitaw story time. Haratong tubagan tong ning comment ningin nga dapat mo sa Aliana aho ang ipaterapi. Mamo din ang gusto jud nga ang ipaterapi. Kaso laman ang nahibawan kasi Aliana naman nagidas tagbilaran sa una kay haman. Si Aliana hanan nang gida sa kanang psychologist. Unja
kanang nay mahal bitaw bayad. Kay katong hanggi pa assist si Aliana kay nagbayad man kog 8,000. 4,000, 8,000. Kalimot na ko basta kay mahal. Kay ba ako mahal ng mga ingana. Inuras jud namang bisag gustuhon man ako jadi pa nakaya. Gustuhon man akong ipaterapi sa Aliana, pero saan man lagi nga wa may nag-provide namo. Unsaw na po koy gamay nga kwarta, iguro man po sa mga needs ni Aliana, kuwang pa man gani. Mana dali ra nang ipaterapi, ang kuwang jud budget. Ay na din comment nga nalay ko no, ipaterapi sa Aliana. Si Aliana di natug. Si Aliana di mo nang nindak si Jagkalit kay. Ugway klase. Matug dyan na siya. Mga taglima ka oras dyan na dyan tug. Lahira siya sa una kay sa una di man dyan matug. Sige naman nagsuroy-suroy. Karon nga nindak na siya. Sige na sa katug. Kuan ba ka nang sa iyang edad kay kuan naman na running 16. Mura bito siya nang hinimbo na. Ganahan na siya matug. Nanagan may pinakalit kay ganira may paabot og isda. May isda. Pila man na? 200 kilo man kana. Presko pa na. Oh, parehadungan na sila abot man. Anduhaw. Kana na Nama lagi sa ikuan. Pila po ni? Timbangan ko no. Maura na siya kilo. 2 kilo lang na siya man. Ang wala dilain. Ano pa man? Pila kilo mo? Pila man ang kilo day? 200. Salamat ka kilo. Anduhaw. Isa ma'am? Pwede ba na pwede man na makamugaya na? Oh, kini gwapo sabon ma'am, pinirito. Tinugon po na siyang isda ma'am. Palit mig anduhaw tag 200 kilo na. Oh, 200 ma'am. Ma'am, sobra gamay ma'am. Kapila lang po dari. Kapilang kilo rin? 100 ma'am. 100 po. Bali, 300 na lang. Sa kilo po dada ma'am. Dahil kupti sa debe. Shout out si Kuya. Parang ini pa man, alas 4 pa maruna. Oh, Yeah. What's your name? Dongdong dai. Dungdong. Kotamura. Kuya rin nga mong bata kay mo na magaan. Dungdong. Asan yung sabini ya? Kawayan na dai. Okay, thank you. 300. Interview man. 300 re. Di nilas ito na pedaghan. Di ko na taming naglas. Ayaw i-declare na last na kay na. Last na din noon. Napinaghan nun. Keep your change. Dato tas. Thank you Dato ma'am. tagpas ginoon. Thank you. Kau. Dala kau. Kada si Dong. Ha? Ano man? Mura. Kada dabing, basig Dari mga bata nagduha og kuan, pinuhin niyo. Jamay jang butang sa jung agtang. Yun. Pinuhin niyo sila oh. Apil ta sa Liana, niyo po sa Liana kakuan. Mga lingaw ha. Ikaw Lexi, ikaw mag-unon sa isda hindi ha. Be, ayaw tanaw. Magsuwat ko. Ayaw tanaw. Na. Ito, kakamot. Alas, kiri na. Wala. Pila. Mau ni patag na. Agi. Ay, sige. Ayaw? Hindi. Bagay? Hindi. Sanina? Hindi. Mata? Hindi. Ginagamit sa kusina. Oo, gagawin mo sa kusina. Kutsilyo? Hindi.
Hindi yung gamit, parang, yung Kinakain niya. kinakain. Klo. Oo. Kinakain. Niluluto sa abuhan. Is that? Oo! Ano sa wapa? Baba! Wapa. Hingan li sa gisda. Sagnan! Sagnan! Isda. Hingan li mga isda la. Tilapia? Hindi! Bangus? Hindi. Huwag talaga. Di. Okay. Nag-iisip man. Wow, okay na. Ano Yung man? kanina. Aw. Ano man? Hala. Isda ha? Isda. Kanina. Ano man? Ano man? Di na tulingan, di na pirit, Di. di na bulinaw. Klasis isda. Isda. Naduro na. Adun na. Kanang magparito taguan. Nga na ba? Hindi! Di. Isdang labas. Ano man? Labas? Labas. Pero klasis isda. Pero man. Di na sa bulinaw, di na siya tilapia, di na bangus. Sinugdan ng ganun letter T. Ay, Chloe. Yan, hapit na. Gina. Yung prituhong gali na. Pritoon. Dahil mo pang tatayo ka ng inasin. Lagi. Ha? Nagano na sila kanta. Isda na siya. Isda na. Letter T, ang kinaunahan dyan, kinalasan kay In. Sampo siya kailan din na. 5. Ito! 5. 4. 4. Kato, ang gipalit de ganina. 3. 2. Kalimot dyan, dyan siya kailan. Kalimut dyan to. Pass? Pass? Okay. Sorry. Tamban. Tamban. Ito na. Okay. Ayan. Asud liksi ka na lisida. Adyo pakita jud. Adyo pakita ning suwap. Palajo ka palajo. Kay pa ni Masli. Saliana enta tuapil. Dali. Ikaw sunod sa ali. Ang dali kay maghimo pa ko na nagkuan na ba ko Bible reading ko. Ako kauman. Dali. Ina. Dali. Ha? Huwag sa daan. Isda po na. Ano taasa? Na. Masa pa na? Hindi na. Sagot mo na eh. Daday mo sinuwat. Ay sa gisugo. Nganto asag sugo na ikaw. Wala po sunod. Kita alin na po sunod. Nanti juga teh. Pagalis kiksi. Bagay? Ah. Nas kusina. Kuan. Pagkain? Di. Bagay nga eh. Kutsilyo? Di. Pwede, Kapit, pwede. kapit. Hapit-hapit. Pagkain. Ay, pagkain lagi ni. Yung pagkaon, kuhan lagi bagay. Thanks. Kutsilyo lagi. Di lang. Di. Kuan. Kutsara. Parang dali ara. Agaho. Isod. Dulu ko kasi nanay nagipamati. Ano, bisig, atang hilaman, bisig ilatang ko. Ano? Gilantan ka na. Alas nanay gilantan. Ginamagkuan na eh. Di man yung pagkadyo. Nga naman nila, ba di mong unay? Nagipamatis Mother Earth. Ang ginamagkuan na nila.
Naamay ba yung Jisik? Asang tagas na nag ba yung Jisik? Ay, dilan ka. Dan. Samo. La, hindi ko. Oo, bulakit ano, bulakit. Para huwag makita, bakulasin. Pidan. Sandi. Pidan na, pidan. Kitaan. Awit te. Ano? Ge. Isa man yung lugar, Hindi. bagay, Hindi. Nasa simbahan. Yung babae. pagkain, Hindi. bagay, Hindi. Pangalan ng tao. tao, Oo. pangalan ng tao, Oo. pastor. Ano na? Pastor. Isa. Kailangan. Yung nga pastor. Oh, pastor. Ano sa simbahan? Pastor Ruel. Hindi. Pastor Baji. Ano sa akin? Ala! Pastora. Oh, macam apa? Marilo. Ala! Pastora Marilo. Ala! Shout out, Pastora Marilo. Dia mau kita. Mani, ngan may dali ra. Ano sa kay painis na ikuan? Hanggang na ta. Hello. Wala, si nanay sakit. Tas nanay. OMG. Ini tak taguan dari. Init lagi. I will. Paracetamol na. Ma-check up dyan ka, nay. Oh, magawan ko na nagbigas na nay. Ngeta ko gamay. Wala, wa naman. Bakit? Di sa ba ko kita kuhan, ha? Nay, wa kay paracetamol, nay? Palit naman ta. Yung balik ko pang labanan. Ay ko. Hindi. Ay ko. Paracetamol. O, di ah. Nah. Ay. Sabi ni nga Di mana paracetamol teka? Kita kita. Mabito, Oh. ibuprofen. Fever bito ni, paras fever. Kari day, oh. 200 mg naman hinuon. Bing, palit naman bingkaw. Ila, basi day ba G6 na to? Nasi mo sudlanan ni wakay paracetamol? Damang tidur G6 dani ay sa. Ngi ka? Ang Ngi ka? makaluol. Oras na po sa singluto. Magkuhan naman ko magtinula. Pwede masiguro na matinula. Wala pa sa mana ah. Kasi nanay ilantan. Alaman yung kanin. Nunan tani. Dapat sinanay kuan. Alaman tinilahan. Labas naman yung sidya.
Nanay, paigupon dani kay ilantan. Madong gabi nito tanan guys. Nawa mi kalakaw. Huwag may kalakaw guys. Paglan ta sanay guys. Hi, madyong gabi eh. Adlaw ko ron. Dapat mo tambong ko, dapat mo attend ko discipleship. Kung ako kalakaw kay sinanay gilantan. Darag na prosin ganina. Kaang ka? Ang kutsaraon ma. Kuya pa. Sabi mo tila ko orang bugnawar ba? Di. Nagtot ba sa utro? Arang bugnawar day. Ito kawa. Kawa ba? Hindi ko mahal na. Mangay. Kay. Tambos danghaw. Nakabasig na lihod. Ha? Ha? Taas? Basim. Wala pa man siguro. May. Nahangga pa kita rin. Hindi ata eh. Ang kamisa. Sama? Napusin ng isa diyan. Sama? Guys, Juday. Guys, ma. Anpa, unawin yung kamot ka. Unawin. Kan pa ka na. Kan pa ka? Palabi day. Kan pa ka? Makakod mo. Kahunawin yung kamot ka. Oh. Ano pa ka? Masih naliso ha? Majuga mo ka ang kagamito day. Tundan di. Bakit ang papaluto mo? Wala rin. Hi sus mga fans.
Ano ka? Hi guys. May kalakaw pa rin guys. Madugal kay Wani si mag tantrums. Sama? Kaya nabali siya kay gusto mulakaw. Hala, bugnod na palabi. Nabira ba? Pwede naman pwede. Hindi sa kumatog largo. Hindi ka matugma. Hi ko Tita Marilo ma. Hi Tita Marilo. Kung may kalakaw Tita Marilo kay dilang tanit na Tita Marilo. Kung makugi sapot-sapot Tita Marilo. Kung may katadurog lakaw Tita Marilo kay gapiin na Tita Marilo. Nagpuntahan sila sa bahan ma. Nagpuntahan sila sa bahan ma. Ang discipleship. Sama? Okay naman na ugi tamo ko at ang kalakaw ma. Okay na ito kasi nanay Luoy. Tata Tita Lucy. Kita yun eh. Ay, Tita Lucy. Pakita. Ay, Tita Lucy. Ito ka. Ay, Tita Lucy. Ay, Tita Yuning. Kaila kung Tita Marilo, Tita Yuning. Katawag ko sa papanas lagma. Ay, papadunas. Ang bugnawa. Ikaw, tatubas otro ka. Pangka kami ito, Meng. Kahit pasugawa ka, Day, be. Nato dis lababo, Day. Hindi pangunaw. Nato dis lababo. Hindi pangunaw po sa mga kamot. Salamat.